kwarta, sir? Ay, kaya paginana, sir. Di natag na rin mo, sir. Kasi yun ako, sir. Hindi ko, sir. Hindi ko, sir. Oo, mutalinig ko sila. Kaya, kuwan ba? Mas matang trabaho ba? Ayaw, sir. Kita ka, ba't kayo spinta, sir? Ambil na spinta, sir. Apit namang eleksyon. Wala mong kaya pagituon rin mga kandidato, dagan. Anong kwarta rin? Ayo. Ayo. Pwede ko madayon, sir? Oh, sige tayo na, sir. Sige, sir. Madayon ko, sir. Saya to di ay. A few moments later. Ito na, sir. Sir. Sabihin na, sa kusira kay Rawa lang. Ito na, sir. Ay, pahatag ang presidente, sir ba? Ito na, sir. Tari, ay, kung nasa kalimti karong mayon na hindi, sir. Sige, sir. Ito, Kuha na siya, mudagan na siya pagka-presidente, sir. ha, sir, sir. Ay, ba siya kalimti, sir? Sige, sir. Nasa gamay nga yata din. Nasa gamay nga palipay. Sir, ano nga po? Tuwag ito, wag yung kwarta rin, sir. Piso, para ko, sir. Ito yung nabot. Ano, sir, eh? Saan, sir? Linis, sir. Piso ba, sir? Ay, nanay, gamay nga palipay, sir. Sir, Dusti. boro dun ay nakaya niya, sir. Ito mo ako para. Ako mo dyan sapi. Tawatan na ako nila. Di pa da. Padari, sir. Okay. Bongbong Marcos, sir. Di ko tama, sir. Magpahanggaw, sir. Sa amin, sir, nga, yun ay, ihatag lang, gamay nakaya ni President Linis, sir. Ano na lang, sir. Tawato lang ako ni 50, sir. Kanang pay, sir. Ibalik lang niya, sir. What? Iwad yung kwarta, sir. Kung gagas, ano, sir? What the fuck? Baso diya, sir. Gamit kami mo, sir. Gamito na yung pangtagoy na mo, sir. Pag-sisir, sir. Ya, kung dili ni magamit niya pang sir, pang tapak bugas na, sir. Kaya Ay, nagsaba, sir. Imo na ni 50, sir. Ay, nagsaba, sir. sige, sir, sige. Oh, hell! Ano, sir, gamit na lang ni, pwede na, sir, inikaligo niya mo, sir. Wala yung Pwede, kimakapo, sir. sir. Pwede, sir. Pwede na ko imag-CR, sir. Yeah. Kasi lupa yung butang na, sir. Di may magbusto, sir. Sure, juga, sir. Ihatag lang Wala, na, sir. Pag gasolina na naman, sir. O papalit soft drinks. Yeah, pamukhi motor, sir. Ito, sir. Spinta, sir. Paglugaw, sir. Ako kayo mo to. Gamita lang sana akong bayad, sir. Sige, sir. Ato na ko, sir. Sir, okay na ka na. Okay na, sir. Pagbukas nga na ako, sir. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat, sir. Dari, sir, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Nalasing pambugasan ng pangkulapor. Ang galing! Ang galing! Matay, no? Di man ito mabutar ni Lini di ay niya. Huwag man yung kwarta nga 100. Gaan pinag 50. Gisi pa dyan. Matay. Butar ba? Di mo butar ni Lini ang baso. Gikuha pa dyan niya ang baso. Di mag-share ito akong balikon. Ayo. Sir, paano na yun, sir? Sir, ito, sir. Di mo na ito ni Lini siya, no? Ako lang kwarta siya. Ay, kaya paginana, sir. Di natag na rin mo, sir. Kasi yun ako, sir. Sige, sir. Sige, sir. Ano ka, mutalinig ko siya, no? Kaya, kuwan ba? Mas matang trabaho ba? Ayaw, sir. Kita ka, ba't kayo spinta, sir? Ambil na spinta, sir. Hindi, sir. Ano yung kwarta siya? Ayaw, sir. Yata, nalimutan, sir. Gusto naman, sir. Naibasa siya. Narap, sir. Tuloy lang ako, sir. Naibasa siya, no?
Uy, ang siya, eh. Bukan sa limit, eh. Ay, sir, alat sa balin, sir. Ina lang, tanga. Ano ang bahas, sir? Eh, sir. Oh, no, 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 no. Ay, lagi, sir. Matay, no? Hindi mo ba sabi? Nasaan akong bayad, sir? Libre na. Patay na. Ikawat mo yung bayag, sir?